Hi guys, nagpa-amaingod today. Init kayong panahon karon guys, grabe as in kainit, makapaso. Mura tag silutan ani. Wanda ay guys, nagpa-extension di ay ko kay arang inita diri in town sa mga lugar. Ug dili mo init, mag-ulan super ang ulan kada adlaw halos halos isa ka bulang inulan. Unya pag makasugod na pog init, init na pud siya kaayo as in, makaugag utok. Una nagpa-extension ko guys, nga kanang temporary lang ng iyang atop, kuan, trapal.